matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes karon pitsa 17 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunibi. Ang matod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, sobra 500 ka mga public jeepney operators benepisaryo sa fuel assistance sa LGU Iligan. Unang public hearing sa ordinansa nga nagmando sa otomatikong nga suspensyon sa klase kung adunay kalamidad. Iligan City posibleng makasinati og krisis sa transportasyon kung dili maaprobahan ang aumento sa pletihan. Sa kauluhan, Army Colonel Latsika gi-question ang wala makatukmang aligasyon ni Madriaga sa impeachment hearing versus Vice President Sara. DDE Sara All Confederation nagtuo nga may script ang pahayag ni Madriaga sa investigasyon. Bagong PNPA Director gikatudlo na siyam ka mga opisyal sa akademya gitangtang sa pwesto. Sa gawa sa nasod, mga eksperto napadulong sa usa ka isla nga wala sa mapa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Baptist nga simbahan nagsugod og counseling center. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, andam na ang paghatag og fuel coupon isip dugang suporta sa mga public jeepney transport group sa siyudad sa Iligan. Ana sa kapin 500 ka mga operator ang hatagan og 3,000 ka fuel assistance coupons aron nga makatabang sa ilang adlaw-adlaw nga pagbiyahe og operasyon. Target nga sugdan sunod semana ang implementasyon sa programa human ma-verify og ma-validate ang listahan sa mga public transport group aron masiguro nga mga benepisaryo lehitimong operators nga adunay prangkisa gikan sa Land Transportation Franchising Regulatory Board LTFRB. Ang maong inisyatibo kabahin sa padayon nga paningkamot sa lokal nga pagamanan aron matabangan ang mga driver ug operators nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa krudo. Tumong niini nga mapagaan ang ilang gasto sa adlaw-adlaw nga operasyon ug masiguro ang padayon nga hapsay nga serbisyo publiko. Inisyatibo kini sa lokal nga kagamanan sa Iligan ubos sa liderato ni Mayor Frederick Siao aron matabangan ang sektor sa transportasyon. Gipahigayon ang unang public hearing sa ordinansa nga giduso ni Councilor Vincentro King Belmonte, Committee Chairperson on Education, nga nagmando sa otomatikong pagsuspende sa klase sa Iligan kung adunay kalamidad. Nakalatid sa gipropose nga ordinansa nga walay klase face-to-face o online sa tanang level sama sa preschool o kinder, elementary, junior o senior high school, pribado man o publiko. Lakip ang community learning centers kung adunay bagyo nga signal number 1, signal number 2, signal number 3, 4 ug 5. Kusog nga ulan, orange o rainfall kung red, rainfall warning. Baha kung adunay flood warning. Linog kung adunay PHIVOX earthquake intensity 5 pataas. Kung ang kainit sa panahon nga anaa sa 42 degrees centigrado pataas, walay face-to-face nga klase pero adunay online classes.
ang mga magtutudlo og empleyado dili kinahanglang moadto sa eskwelahan panahon sa kalamidad gawa sa security, safety, finance, engineering, sanitation, health o disaster response personnel. Kinahanglan nga andam usab ang eskwelahan sa remote work nga may sukod nga output. Nagpahimangno ang transport group nga busina nga posible ang usa ka krisis asa transportasyon nga metabo sa dakbayan siligan kung dili maaprubahan ang ilang petisyon alang sa pagpasaka sa plitihan. Sumala pa ni JC Sumaylo, ang chairman sa busina, mapugos ang mga driver nga paghunong sa ilang operasyon tungod sa kalisod nga gidala sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa lana. Tungod nini formal nga giduso sa grupo ngadto sa LTFRB ang hangyo nga 15 pesos nga minimum fare sa unang 4 ka kilometro, lakip ang dugang singil sa matag mosunod nga kilometro. Gawas sa uminto sa plitihan, gihangyo usab ni Sumaylo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga aksyonan ang pagtangtang sa excise tax o value added tax sa mga produktong petrolyo. Nanawagan usab ang grupo sa pagbasura sa oil deregulation law aron nga mapagaan ang palasanon sa mga driver o operator. Sumala pa ni Sumaylo, ang maong petisyon nakakuha na og suporta gikan sa lokal nga kagamhanan sa Iligan samtang nagpaabot sila sa desisyon sa LTFRB. Balita sa kauluhan, gikwestiyon ni Philippine Army Colonel Raymond Dante Lachica ang wala magkatukmang aligasyon ni Ramel Madriaga sa iyahang pagatubang sa impeachment hearing batok ang Vice President Sara Duterte niadtong Martes. Sumala pa ang Lachica nga nagsilbing kanhi pangulo sa Vice Presidential Security and Protection Group sa gipahigayong kung sa panumpaang pahayag ni Madriaga, giakusahan niya si Vice President Sara sa korupsyon o uban pa. Gisulti usab sumala pa ni Madriaga nga naghatod siya og milyones nga kwarta ubos sa mando sa Vice Presidente sa tabang sa BPS kon special presidential group members. Lakip na sumala pa sila si Colonel Dennis Nolasco og Lachica. Apan sa gipanghimakak ni Lachica ang aligasyon o nagpasaka og reklamong cyber libel batok kang Madriaga o sa iyang abogado nga si Atty. Raymond Palad sa unang bahin sa Enero. Sa pinakabag-ong pahayag, gitumbok ni Colonel Lachica sa ang discrepancies nga claims ni Madriaga o direktang wala na katakdo og makadaot. Sumala pa niya sa kamatinud-anon sa testimonya. Gipamugos usab ni Lachica nga walay pamatuod ang mga testimonya ni Madriaga ug ang mga aligasyon ang kinahanglang suportado sa mga beripikong ebidensya o documentary records. Bisan pa man andam ang Army Colonel nga tubagon ang mga aligasyon sa saktong forum. Gipunto ni Lachica nga mahinungdanong masusi ang ebidensya, maberipika ang mga record o matanaw ang kredibilidad sa individual. Nagpahayag si Engineer Joric Gabino sa grupong DDS Sara All Confederation nga nagtuo sila nga dili natural ang dagan sa investigasyon sa impeachment proceedings batok kang Vice President Sara Duterte sa miaging Martes. Hinungdan ini nga ila ang gisuspitsahan nga dunay gisunod nga script ang giingong bagman sa kampo sa Bise si Ramel Madriaga atol sa iya ang pagatubang sa pagpangutana. Sumala pa ni Gabino, klaro nga parihas kini sa Bicoy case kaniadtong 2019, din aduna gihapoy mga aktor sa pagmanipula sa gipagula nga mga pahayag ni Peter Jumel Advincula mas nailhan nga alias Bicoy nga nagdala og mga akusasyon batok sa pipila ka mga politiko nga nalambigit sa political drug trade. Gibutyag pa ni Gabino nga ang estado ni Madriaga karon susama sa nahitabo kaniadto rason nga kinimhilak og murag na konsensya sa iya ang gipagawas nga impormasyon nga giingon sa kampo sa Bise nga puro lamang mga bakak.
Nagpahigayon og halapad nga rigodon ang Philippine National Police gumikan sa pipila ka mga insidente sa pagpangabuso sulod sa Philippine National Police Academy niadtong Abril 3 base sa nahimong direktiba ni PNP Chief Police General Jose Melincio Nartatis Jr. gitudlo sa bag-ong direktor sa akademya si Police Regional Office 7 Regional Director Police Brigadier General Redrico Maranan samtang ang iyaang gipulihan nga si Police Major General Andre Dizon ang kasamtangang anaa sa ilalom sa Personnel Holdings and Accounting Unit samtang nagpadayon ang investigasyon may tungod sa hazing incident sa PNPA. Gawas pa dinhi 8 ka uban pang mga opisyal ang gibalhin sa PSAU kabahin paghapon sa insidente samtang gitudlo usab isip hulip ni Maranan si Police Brigadier General Arnold Evangelista Abad, isip Regional Director sa PRO7, samtang gitudlo usab isip bag-ong Acting District Director sa Manila Police District si Police Brigadier General Arnold Kasingal Santiago nga epektibo niadtong Abril 15. O karon sa balita sa gawa sa nasod napadulong sa napadulong ang usa ka grupo sa mga eksperto ngadto sa wala mailhi nga isla nga wala usab nabutang sa mapa. Ang naasoyng isla gikataho nga anaa sa Antarctic Wendell Sea. Nadiskubrihan ang isla human nga naglahi og ruta ang barkong gisakyan sa mga eksperto. Ang nasong isla gisuroy o gikuhaan og record aron nga matun-an sa umaabot nga panahon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka tigumanan sa Baptist ang nagsugod og counseling center pinaagi sa pag-convert sa dako nga budiga hadol sa tigumanan. Ang naasong counseling center gisugdan kaniadtong niaging 5 ka tuig na ang nalabay apan gihimong opisyal nga ministry sa simbahan karon. Nataho nga gitabangan o gisuportahan usab sa ubang mga tigumanan nga Baptist ang naasoy nga counseling center aron nga matukod. Ang naasoy counseling center makatabang nga makaserbisyo sa mga katawhan og mapaabot kung mapaabtan sa pulong sa Ginoo. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, padayo makasinati ang nasod nga Pilipino og kainit sa panahon. Hinoon dunay masinati nga mga madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan panahon sa kahaponon kini epekto sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ana sa 22 ang kabugnawon, ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:41 ug mosahop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Singan sa tigsuwat sa tubalitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna og sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.